Nga anong mga hapak mo? Anong mga hapak mo? Ikaw po! Tao ni mga bataan. Kung ganing gipaari dire para mag-ubraw na nagsigirag katulugay. Wak, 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 wak. Hoy, bang mata mo, hoy! Hoy, diabatan ka na ako? Nakuha sa mata. Kare, dako, kare. Hoy, mata na ba? Uy, ikaw din ni boss? Unsa naman taon mo? Wa ka magtanan ng mga kauban, oh? Topod usa, oh? Na, boss, ikaw din na. Kuan na lagi ni mata. Say pagkaon mo na ako, bukaw? Kuan ra magud di, oh? Ay noon, sa ignorantiya pod nimo. Ganina ra mo si katulogay dire? Bago ra man good boss. Mga tulo pa ka oras. Mata. Gibaguhan pa mo anang tulok oras? Bago pa na ninyo? Pukawato sa nimong kauban kay koy pukawato. Tawhay kayo mo bagay imagine siguro ning kunahan ni. Pukawato. Correct po ka boss. Kapag kayo pukawon or ikaw akong pakatulogon. Katulugon ko nimo. Pakatulogon ta karog balik rod. Pukawato. Ah sige boss. Mura mamunog ka munay amo no dire. Ila. Pagdali dito ba? One eternity later. Kanila ara magkinatulugan ito ha. Burot ni ba? Imagine goro ni siyang uyabay. Sampalangon be. Kabaho. Hoy, nanas bossing. Unsa na nis kunsing? Kunsing. Nanas si bossing. Panugang karog kinomoron. Bagong takaron. Bana, mata na diha. Matar. Magpukaw ra mo diag nagkatulog, dugay pagi mo kayo. Langas pagi mo kayo. Kana bagani. Magsige ra magkatulog. Magsige ra magkatulogay. Magsige ra magkatulogay na magsige pa mo kaway-away pukawon mo. Ikaw magod, kamo ginakaingon. Magsige pagi mo lalas-lalas ay, magsige pagi mo lalas-lalas ay. Panggawas mo diha. Napalagi ka na ako? Sorry kayo. Panuntukon ta. Sorry kayo ha. Kasabaan naman ta ni boss. Degi mo mangundang. Ay, bukawato sa oh. Sige na mo pasaway na ako. Bukawato ko sa oh. Kamo ginakaingon. Ikaw kumupukaw, di dahil mo pang dapal ba? Kaya iskit kayo. Degi mo mangundang da. Bukawato ko sa bato, di mo kasabot. Sige boss, mo tanong Ako ka dahil dito. Hinara ko nimo. Ikaw po apay dito bukawato. Ay pa. Sige ka na di na. Dili ko dahil. Sige dugay. Panggalis-galis ka mo. Ano pa'y usang nga? Lamay kayong feeling ining katulog ba? Sige imagine siyang uyab nga wala kayo ha. Hilaan. Hoy, mata na diha kanina si boss. Hoy. Kangit ara gini. Amoy, si may katulog. Sismuta na! Wa na. Hoy. Nga anong mga hapak mo? Anong mga hapak mo? Ikaw po. Magsige na mo katulog. Magsige na mo katulog. Ikaw ba din boss? Nanay ko naman si Busing oh. Ikaw po, sige mo ka ba hapa dyan? Kamo na kayo kani? Kaya magpukaw mo, di mo kabalaw. Dili magud kami gapak boss. Siya magud na. Pangutan pa ko ng mga audience dihaw, kanang nakakita. Huwag ako ba na? Audience imong mata? Di na mo siglalis da. Pag may mangiris mo dito, kinitay laktan. Wala na tayo lakta. Busing na tayo Wala. Unsa kong ingon, laktan. Yes. Laktan mo dito. Sige pa mo kapira-pira. Dugay kayo mo bugdang. Pagdalit pa mo dito ba? A few moments later. Matar ni mga tawhana, mangilis na dugay pag ikaayo.
na inyong isuot. Yung makabos nga manuroy. Yung na niya mong gisuot. Yun ano yung gisuot. Ya boss, okay ra na eh. Sige, okay ra. Na inyong isuot ron, angay pud na to dato tong ubrahon ron. Oh, wala. Boss, bagay na ako, boss. Bagay ka na mo. Karon, okay kay na. Oh, kanima. Timpa, bukya. Marakat mo na ba ito? Anong hatagin mo ni? Ang lakat kay tambal ano ninyo ka sa tamang lakat. Tala na. Ah, sige tala. Nado kita kontrang tuon. Ay, basi to og may birthday ba dito sa tong Sige namin na, basig na eleksyon dito na di madalag tinidor. Tala. 2,000 years later. Boss, asa man ta paingon? Suot naman ni. Ibu na lagi ni boss. Kita mo ini atong giagyat. Oo, boss. Baling Oh. daghanang Kita kayo? Bot kayo. Oh. Kita pod mo ana inyong gidala. Ah, siyempre kita. Oh, lading, boss. una. Kada inyong nakita ang sagbot ron, mo na inyong dibiyuhan ron, mo na inyong sipsipan dire. Ha, among magsipre para may dire. Unsa na kung gisulti manayaw mo dire? Abi nimo, boss. Gisuot na mo ang among pinakakusgang sinina. Oh, Among kay ning gisuot kay parang ato mi manurog sa mall. Tsada gani na kay sa tanang naguna, sa tanang mo obra o kalibunan, tanang mo guna dire. Kamuray nagsuot og ingon ana o nagsapatos, di naka basta kamura. Gingon mo kabos nga manuroy. Di ingon na niya mong gisuot. matar boss. Sayang kay among gisuot. Oh. Walay tabaglakaw padulong dire, di na soroy. Boss, di ka malaoy na mo boss unag tuxedo taon. Ay na sige reklamo. Sip na mo. So shout out din ni Cha Gideon Dakila o ni Herlin Devero. Shout out usab ni Shaima Shaima og shout out usab ni sa Darsfeld. So shout out ninyo mga badi. Ug shout out di iPod ni Narcy TV. Ug shout out pod ni Gisa Mobile. Og shout out ni Buwit Pandan. Og shout out ni Marby. So shout out inyong tanan sa mga nagtan-aw sa mga video. So shout out inyong tanan. Then see you sa among sunod na video guys. Kung wala pa ka nakasubscribe aning at YouTube channel, so you are free to subscribe. Then click the notification bell para updated ka or ma-notify ka kung na may bagong i-upload. So kita-kits sa among sunod pa nga mga video.